Buaya Elementary School sa Dakbayan sa Lapu-lapu nag-profiling sa ilang mga tinunan nga mo-avail sa para-teachers o learning facilitators aron pagtubag sa panginahanglang ma-facilitate ang modular class nga di makaya sa mga ginikanan. Siluan mayroon din sa report. Padayon karon ang distribution sa mga modules alang sa Week 2 sa Buaya Elementary School. Busa ang mga ginikanan sa mga tinunan, kanya-kanyang dala og mga envelope nga mo'y sudlan sa mga modules. Higpit nga gipatuman sa tunghaan ang mga health protocols sama sa pagkuha og temperatura sa mga ginikanan nga musud sa tunghaan ug may info sheet nga gikinahanglang i-fill out aron magamit kun adunay himuong contact tracing. Higpit nga gidid-an ang mga estudyante nga personal nga mokuha sa ilang mga modules kay gidid-an man ang mga minor de edad ug mga senior citizens lakip na ang mga nagsabak nga makasulod sa campus. Sa karon nga amo ang pagpagandam, makaingon jud ko nga nakompleto na gid namo na 100% ready na gid mi sa opening sa October 5. Matod sa principal, kay adunay mga ginikanan nga mipadayag nga maglisod sila paggiya sa ilang mga anak sa modular nga paagi sa pagtudlo, hinungdan nga naghimo sila og profiling sa ilang mga tinunan. Kaya nga atong superintendent mo hire og learning facilitators or para teachers para ilaha pong makater katong mga bata nga dili maatiman sa ilang mga ginikanan. Hinuon, 19 pa lang ang mipadayag nga mo-avail sa para-teachers o learning facilitators. Ang 38 anyos nga inahan, nga si Sina Noron, miangkong maglisod siya pagtudlo sa iyang anak. Kay siya lang ang nanginabuhi, human ma-stroke ang iyang bana. Ambot lang ani unsay mahimo ani. Unsay resulta gyud ani ma'am. Kay napamang ko'y tindahan. Na tulo akong anak na 7 o 5 o 4 murag nagsunod-sunod. Sagad sa mga pampublikong tunghaan, may patuman sa modular type of learning tungod kay ubay-ubay sa mga tinunan sa public schools, dili maka-afford pagpalit og gadgets alang sa online class. Hinuon kay may patuman man sa blended type of learning ang sagad sa mga pampublikong tunghaan, gawa sa modular, ipaagi usab sa radio o telebisyon ang ubang paagi sa pagtudlo. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.